kasiguruhan. Inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran, kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinunua ang iyang madungog mao ang iyang igasulti, ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Pilipinas, higugma ang Diyos. Simbahan siya sa tibuok mong kasing-kasing. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Tulumanon sa radyo alang kanatong tanan. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Hatod kanila sa Apostolic Ministries for Christ, Kamansi, Mati City, Davao Oriental. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Inubanan ni Pastor Arnel Malindog. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Niining maong istasyon sa samang takna ug adlaw. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Ikaw lamang ang gihalaran, ti unay. Praise the Lord. Og dalaygon ang atong Ginoo nga labaw sa tanan nga maoy nagbuhat alang kanato. Himayaon siya og angay siyang pagapasidunggan niining orasa sa kagabion. Og welcome mga kaigsunan sa atong programa sa kahanginan. Og makita ta live karon sa internet sa atong programa Kahayag gikan sa kamatuoran. Kauban ninyo niining gabiuna sulod sa 30 minutos natong programa gikan sa adlawng Lunes hangtod sa adlawng Sabado. Inyong mga lagad sa kanginan, Pastor Arnel Malindog, uban sa ato ang igsoon, Brother Bong Martinez, uban sa kung kauban karon diri Pastor Peter. Maayong gabi nimo Pastor. Maayong gabi isad Pastor. Praise the Lord. Timbayat ta Pastor sa tibuok Tagamatin, nasayod ko nga sila usab nagapaminaw alang kanato ug nga diha pod sa compound sa MLGR og dito sa LCI diri sa NHA og diha sa college nga ubay-ubay ang nagapanimati alang kanato. Praise God. So maayong gabi kaninyong tanan. Praise the Lord Pastor. Praise the Lord. Og dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Og atong gitimbaya ang atong mga kaigsunan dinhi sa probinsya sa Davao Oriental og dinhi sa Dakbayan sa Mati og maayong gabi og ang Ginoo magapanalangin alang kaninyong tanan nining gabiuna og sa internet usab no maayong pagtan-aw og maayong gabi no sa atong mga igsuon no ang ating mga kapatiran dyan sa may Quezon City, no? Metro Manila. Magandang gabi po sa inyo dyan, yung ating mga kapatiran dyan sa pagdumala po ni Pastor Gilbert Takan, no? Ang ato ang kaubang pastor dito sa Manila, nila ni Pastor Miller o ni Pastor uban pang mga pastor nato din na. O ni Brother Rumi Esteva, no? Brother, maayong gabi nimo og maayong pagpaminaw og pagtanaw nimo karon sa ato ang programa gikan ka dinhi sa Davao Oriental, particularmente dinhi sa Dakbayan sa Mati. Og usab ang atong mga igsuon, no? Salamat sa makugihon nga pagtawag, no? Nitawag kanato kagani atong igsuon Brother Dundon, no? Dito sa Europa, no? Naminaw og nagsudong karon ang atong oras diri alas 6, alas 12 sa udto, no? Karon dito sa Europa. Og ang Ginoo magapanalangin kanimo igsuon og ang akong mga pagampo ang Dios magagamit alang kanimo niana nga mong dapit ilabi na sa pagsabwag og pagpaila sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo og pagpaila og pag-ibanghilyo, no? Or padayag sa kamatuoran pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo sa usa lamang kapagtuo og ang usa ka bautismo nga pagadawaton alang sa bisan kinsang tawo nga mudangop alang sa Ginoo. Busa igsuon bisan na nagdrive ka karon sumala sa imong ginaingon kaganiha, ang Ginoo magapanalangin kanimo, magapakiguban kanimo og sa tanang mga buluhaton, mga opinanan sa mga buluhaton dinha. Yan ang among dapit. Ang Ginoo magapanalangin, ang Dios magadihog alang kanimo og ang Ginoo magagamit alang kanimo alang sa himaya
o kadungganan diha sa Ginuapan. Ang ato lamang mubo nga pagdasig nga sa mga buluhaton na agi pagsakripisyo. No? Dunagyoy mga pagantos ug dunay mga pagsulay nga imong labangon apan kung mulabang lang gyud ka og mupadayon lang gyud ka, nakasiguro ta pinagi sa pulong sa Ginoo nga miingon ang Ginoo, manabuk ta sa pikas tampi sa baybayon og ang ilang tabakon maog gyud ang dagat ug dunay bagyo, dunay unos apan taliwala niya ng tanan basta kauban nato ang Ginoo, siya mao'y magapakig-uban ug magabantay alang kanato. Brother Jojo Apsay, maayong gabi ni Migson og sa atong tanang mga kaigsunan di na sa may kamansi. Maayong pagpaminaw kaninyong tanan, dili na namo mahinganlan usa-usa ninyo kahit 30 minutos ra ang ato ang programa. No, mo ning unya buntag paminaw mong Pastor Peter kay taas-taas no. Adito mo pag mahingan lang gid mo dito kada usa. Namo nang diri sa atong programa ato ning igahin mga kaigsunan aron sa ingon niini mahatagan og pagtagad ilabi na ang atong mga topic niining or niining gabiuna karon no. Og maayong gabi kaninyong tanan nga mga suki natong mga tigpaminaw og mga nagatan-aw karon sa internet. Ang Ginoo magapanalangin alang kaninyong tanan. Pastor Peter sa inunahang mga pagampo. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon og silimbahon nga Dios walay katapusan. Yes, oh God. Hallelujah. Salamat o Dios sa imong presensya. Salamat Amen, o amen. Dios sa imong pagkamaayo alang kanam. Oh, glory to Nabisan God. pa man dinhi Hallelujah. sa station sa News Radio Ginoo nga ikaw nga nagapadayon sa paggamit ining dapita Ginoo. Uban sa imong anak, station manager Sir Bong Martinez, uban sa imong alagad nga niya Yes, karon nagalingkod hallelujah, Ginoo Jesus. sa pagmensahe sa imong pulong, uban sa mga kalag nga nagapatalingog ni nga maong pulong Ginoo, panalangin ang matag usa ka. Oh, Dalaygon glory, ikaw glory sa to walay God. katapusan, in Jesus name. Amen. Praise God. Og ang Ginoo mahimaya og ang Dios madaig og matuboy siya. Mo ni ang atong tinguha mga kaigsunan og mga nagatan-aw karon sa internet. Ang atong katuyuan ngano nga nag-broadcast kita, no? Ngano nga nagawali kita dinhi sa kahanginan og makita usab kita sa internet. Sa katuyuan mga kaigsunan dili pagbayaw sa atong kaugalingon. No, dili himaya sa atong matag usa ka mga kinabuhi, kundili nahimo lamang kitang instrumento mga kaigsuunan. Glory to God aron nga sa ingon niini ang himaang ngalan sa Ginoo, ang iyahang himaya or ang iyahang pangalan matuboy ug mabayaw gayod. Kay mao ni ang katuyuan sa Ginoo mga kaigsunan. Dili nato igsapayan nga dili mabayaw ang atong ngalan. Dili nato igsapayan mga kaigsunan nga dili mabayaw ang atong kaugalingon. Ang importante nga mabayaw ang ngalan sa Ginoo kay mao kini siya ang nagluwas kanato. Mao kini siya ang nagpakamatay dito sa cross sa Kalbaryo aron ikaw ako kitang tanan makaangkon sa kaluwasan. Busa niadtong nilabay nga semana mga kaigsunan, naunta tay topic yun, no? Niadtong Sabado nga atong gipreparar aron sa atong mga kaigsunan nga mga nagapaminaw o kanunay nagatanaw sa internet mga kaigsunan aron sa ingon ini badasig malig-on ang matag usa kanato. Magisgot kita nining pulong karon nga pagsimba, no? On ato ang hisgutan karon ang pulong nga worship, no? Or pagsimba, no? Praise Ang the Lord. pulong pagsimba, no? Worship is different from prayer and praise. Praise the No? Lord. Kini dunay kalainan sa pulong gitawag og pagampo og pagdaig, no? Praise Dunay the Lord. kalainan ini mga kaigsunan sama sa example. Kung kung muingon ka nga Lord save my soul, mao ni siya ang prayer, no? Mao ni siya ang pagampo mga kaigsunan. Kung muingon ka ngadto sa Ginoo, Ginoo luwasa ang akong kalag, mao kini ang mga pagampo. Apan kung muingon usab ikaw, Lord thank you for saving my soul, mao ni siya ang pagdaig, no? Praise Mao ni God. siya ang praise. Kung muingon usab ikaw ngadto sa Ginoo nga thank you Lord for what thou art, mao kini siya ang pagdaig or mao kini ang pagsimba, no? Mao kini siya ang pagsimba. Kung muingon kita o kung muingon ikaw nga tos Ginoo nga salamat Ginoo sa tanan nga imong gibuhat alang kanako, mao ni ang imong pagsimba ngadto sa Ginoo, mao kini siya ang imong pagtahod ngadto sa Ginoo, mao kini siya ang imong pagyukbo ngadto sa Ginoo. The first mention of worship in the Bible mga kaigsunan
sa Genesis chapter 22 verse 5 miingon alang kanato, ug si Abraham miingon sa iyang mga sulugoon, humulat kamo dinhi uban sa asno, ug ako ug ang mga bata or ang bata muadto kami didto, ug kami musimba, ug kami mamalik kaninyo. Na ang word mga kaigsunan nga ang unang pagmensyon o paglitok nining pulong pagsimba diya sa Biblia sa Genesis kapitulo 22 versikulo 5 nga si Abraham mismo mga kaigsunan miingon ngadto sa iyang mga kaubanan nga humulat kamo dinhi og uban sa asno, og ako og ang bata muadto kami didto, og kami musimba, og kami mamalik kaninyo. Busa mga kaigsunan, naa dinhi ang pulong pagsimba, no? Naa dinhi ang pulong nga musimba, no? Musimba mga kaigsunan. Ang Mateo kapitulo 2 bersikulo 2 og 11 dunay mga pulong dinhi nga atong mabasa nga nagaingon. Og sa paghisulod na nila sa balay ilang nakita ang bata uban kang Maria nga iyang inahan, og sila mihapa og ilang gisimba ang bata, og sa naukba nila ang ilang mga bahandi ilang gihalaran siya nga gasag bulawan, og Yes. praise the Lord. Hallelujah. Og insinso og mira. Mira. No. O muna yung nga, makita na to pastor, og mabasa na to sa Biblia, nga ang wise men, no? 3 wise men, miadto sa balay, no? Miadto sa balay, asa nila gisimba ang bata, mo bitaw ni mga kaigsunan, nga dunay tukionon mahitungod sa Christmas. Praise God. Tungod kay ang bata wala maapsis sa tulo ka mga mago didto sa gitawag og pasungan. Hallelujah. Sumala sa itong gibasa sa San Mateo Kapitulo 2, versikulo 2 ug 11 mga kaigsunan. Nagpasabot alang kanato nga ang bata nakaplagan sa mga tulo ka mga mago, tulo ka wise men mga kaigsunan didto na sa balay. Wala didto sa pasungan, no? Wala didto sa pasungan mga kaigsunan. Daw kontradik na sa Biblia ang pipila sa mga atong naobserbahan ug atong nakita karon sa atong presenteng panahon. Kung imong makita mga kaigsunan ang balaan nga kasulatan, imong mabasa ang pulong nga sila miadto sa panimalay aron simbahon ang bata. Kinsa man tong bata nga ilang gisimba ug ilang gihalaran og mera, bulawan ug insinso. Mao kadto ang pangalan or mao kadtong ginganlan og Jesus Christ. Praise Busa ang tulo ka mga mago, 3 wise men. Walay atong mabasa sa Biblia mga kaigsunan atong daklitan lamang nga dunay gitawag 3 kings. No? Dunay giingon sa Biblia 3 wise men. Dili or wala gyud mag-ingon ang Biblia nga dunay tulo ka mga hari, no? Tungod kay sa pagkatao ni Jesus Christ, only one king ra ang nag-rule ni ana nga maong time, ni ana nga maong panahon. Busa makita nato mga kaigsunan, dunay dako kayong diferensya, no? Muni nga dinhi sa atong gibasa karon nagpasabot alang kanato nga ang tulo ka mga mago miadto sa balay, misulod sa balay aron pagsimba sa bata. Ang Mateo Kapitulo 4, versikulo 10, nag-ingon alang kanato, thou shalt worship the Lord thy God. No? Apan maoy simbaha ang Dios or ang Ginoo nga imong Dios. Busa nagsugo og nagsulti ang atong Ginoong Kristo ngadto sa demonyo. Nini nga mong panahon nga maulamang gayod ang simbaha ang Dios nga makagagahom sa tanan. Praise No? God. Kung tanaw na to mga kaigsunan, ang gipamulong sa balaan nga kasulatan, nagahisgot alang kanato, no? Ang Juan Kapitulo 4, versikulo 24, ang Biblia nag-ingon alang kanato, God is a Spirit. No? Ang Dios is Espiritu, ug ang tanan nga magasimba kaniya, magasimba sa Espiritu ug sa kamatuoran. Busa mga kaigsunan og mga higala nato nga mga tigpaminaw karon.
ang Biblia nagtug-an alang kanato sa pulong pagsimba, no? Busa niining topic nato karon nga pagsimba, dunay upat ka mga butang nga atong pagahisgutan under niining gitawag atong topiko or 5 ka mga butang nga maghisgot alang kanato niining nga maong topic karon nga pagsimba. Una, ato ang susihon mga kaigsunan ang meaning sa worship, no? Unsa man ang kahulugan sa pagsimba, no? Ang ikaduha mga kaigsunan, unsa ka importante ang pagsimba, no? Ug ang ikatulo mga kaigsunan, ang ginatawag og ang object, no? Kinsa man ang object nga atong simbahon, no? The object of worship. And then number 4 mga kaigsunan, the basis for worship. And then number 5, ang gitawag manner of worship. And then number 6 mga kaigsunan, the hindrance of worship. Na mao ni ang ato ang subject. Og nagtuo ko nga dili ni mahuman niining orasa tungod kay taas-taas ning tapiko mga kaigsunan. Ang Biblia nagtug-an alang kanato nga ang Dios Espiritu o gikinahanglan ato siyang simbahon diha sa espiritu ug kamatuoran. Ang meaning or kahulugan sa pulong pagsimba. The word worship mao kini siya sama sa gitawag grasya, sama sa gugma, no? Like grace and love. Usa ni siya ka sama mga kaigsunan sa grasya o gugma. Buti pasabot nga naay gidugang diri mga kaigsunan, the word worship like grace and love is indefinable. Buti pasabot mga kaigsunan, dili matukib, no? Or dili matino, dili maasoy, dili matinaw mga kaigsunan. Busa nining ato ang topiko karon. Angayan di ay nga ato ang ihatag ang ato ang pagpasalamat ngadto sa Ginoo, ang ato ang paghimaya ngadto sa Ginoo, tungod kay ang Ginoo nga atong Dios, angayan nato siyang simbahon, angayan nato siyang pagapasidunggan mga kaigsunan, tungod kay siya naghatag kanatog pribilehiyo unsaon nga madayeg nato siya og mapahimutan ang iyang pangalan. Ang buti pasabot ni Pastor Peter, ang pulong nga pagsimba mao kini siya ang ato ang pagtahod, no? Praise God. Mao ni siya ang pagtahod, no? Pagtahod nato mga kaigsunan og ang pulong pagsimba or ang pulong nga pagsimba mao kini ang ato ang pagtahod ngadto sa ato ang superior Praise nga God. mao ang ato ang buhi nga Dios. Naay giingon sa dictionary nga akong nabasa pastor sa dugang kahulugan ni ining gitawag pulong nga worship. No? Nagingon dito, worship is paying divine honors. Praise the No? Lord. Ang pagsimba mao kuno kini siya ang atong pagbayad sa balaanon nga pagtahod. No? Ang pagsimba. Mo ni nga makita nato mga kaigsunan ang giingon sa mga Salmo kapitulo 95 versikulo 6 ug 7. Nag-ingon alang kanato, basahon do nato pastor. Ang mga Salmo kapitulo 95 versikulo 6 ug 7. Tanawon daw pastor nato atong basahon. 6. Umari kamo simbahon nato og yukbuan Buan tasya. tasya. Managluhod kita sa atubangan ni Jehova nga atong mamumuhat. 7. Kay siya mao ang atong Dios og kita mao ang katawhan sa iyang sibsibanan og mga karnero sa iyang kamot. Ni ining adlaw o magpatalinghog ka lamang unta kamo sa iyang tingog. Tanawa, pastor naghisgot ang ato ang gibasa karon nga ang Ginoo naga-challenge good, no? Come, naigingon sa Biblia, umari kamo. Come, let us worship Him, no? Ato ang simbahon siya, dumuol kamo ug ato siyang simbahon, no? Sa ato pa ang Ginoo nagtawag nga kining pagsimba mao ni siya ang atong pagduol, no? Mao ni siya ang atong pagbayad sa balaanon nga pagtahod ngadto sa Dios, no? Worship is paying divine honors to God, no? Mao ni siya ang atong pagbayad sa balaanon nga pagtahod ngadto sa Dios. Ang Psalms chapter 116 verse 12 maingon,
mga kigsoon, what can I offer the Lord for all His or for all He has done for me? No? Praise Unsa may akong igabayad ngadto sa Ginoo sa tanan nga iyang gibuhat alang kanako. Ingon pa ni Salmista David, unsay akong igabayad? Ingon sa verse 17 sa Psalms chapter 116 verse 17, I will offer you a sacrifice of thanksgiving and call on the name of the Lord. No? Praise. Busa mga kaigsunan makita nato nga miingon si Salmista David, ako magahatag sa akong halad sa sakripisyo sa pagpasalamat o pagtawag sa imong ngalan, no? Praise the Sa ato pa pastor, diha sa pagsimba, mao din ni siya ang atong pagbayad sa ato ang mga or sa mga butang nga gihatag sa Ginoo nato, ato siyang suklian Praise sa God. pagpasalamat, no? Hallelujah. Kining pagdayeg di ay or kini ding pagsimba, mao kini siya ang ato ang paghatod ngadto sa Praise the Ginoo, Lord. sa atong pagtahod ngadto kaniya, sa atong paghimaya ngadto kaniya, tungod kay takos niya siyang himayaon sa mga butang nga gikapiyal niya alang kanato. Hallelujah. No? Sa kinabuhi ngayang gipiyal alang kanato mo na nga miingon si Salmista David, unsa may akong igabalos sa Ginoo sa iyang tanang kaayo alang kanako. Pusa mga kaigsunan nga naminaw karon. Nining atong programang kahayagikan sa kamatuuran. Kung unsa may imong naabot karon, unsa may imong nadawat karon nga mga kabangan, bahandi, tanang mga butang sa kalibutan, nga imong nadawat karon higalag igsuon. Hinumdumi nga ikaw steward lang ni ana. Praise God. Buti pasabot, piniyalan ka lang ni anang mga butanga ug takos nimong himayaon ang Dios. Praise Takos the Lord. nimong daygon ang Ginoo tungod kay ang pagsimba di ay mao ni siya ang atong pagbayad sa balaanon nga pagtahod ngadto sa Dios, pastor. Praise God. Nagisgot ka, pastor, og pagtahod sa Ginoo. So doon na tayo ikadugang gamay, doon na pa tayo 5 minutes. Ah, Dinhi sa Matthew chapter 28 verse 9. yan, basa pastor. Praise God. Ato mabasa ni pero sa una, pastor, kay nagaingon man kanang pagtahod o pagrespeto sa Ginoo. Kini si Maria Magdalena, Ah, panahon niya nang paglubong kang Kristo iyang gipangita o giadto, o pagkadto niya dito wala naman. ah, So sa unahan sa bersikulo 9, ah. ingon siya dito, og tan-awa si Jesus misugat kaniya og miingon kumusta kamo? Og sila miduol og ilang gisim og ilang gigakos ang iyang mga tiil Praise God. og ilang gisimba siya. Subot pasabot dai, pastor, nga kini nga pagpangita sa Ginoo o pagduol sa Ginoo mao ni ang ginaingon nimo nga pagtahod ngadto sa atong Ginoo. Mateo 28. 28 bersikulo 9. So nagahisgot si Maria Magdalena mismo is pastor nga gikan sa chapter 28 verse 1 to 9 nga nagisgot sa pagkabano ni Kristo yang gipangita. Yan. No, wa naman siya nakita dito. Mm. Dunay mga bato dito nga anak pagtanaw sa lubong wala naman bisag Ah. gamay. Mutong sa unahan gipadayon dunay mga anghel dito nga mingon nga wala na dinhi padayon kamo ngadto. Sa pagpadayon sa unahan pag-abot sa bersikulo 9 iyang nakit-an ang Ginoo Praise o God. pag-abot dito tungod sa pagtahod ni Maria Magdalena siya mihapas sa tiilan ni Kristo ug migapo Yes. sa tiil og iyang gisimba. Amen. Praise God. Muna nga makita nato, pastor, naagyod ang pulong nga pagsimba. Praise the Lord. Naagyod ang pulong pagsimba. Muni nga ato karon nga gani ang introduction nato og ang ato ang unang butang sa pulong nga pagsimba karon, pastor, may abot ni og 20 minutos nato nga Praise the Lord. pagsugot, no? Muni nga mga kaigsunan, atangin ninyo kay ato ning igapadayon, no? Hangtod nga makuha nato ang kabuuhan niini. Nganuman, tungod kay tanan ba na may mga pangutana ani, pastor? Tanan ba nga misulod og simbahan tinuod bang nagsimba? Praise Mao God. ni mga pangutana, no? Tanan ba nga nagasimbang nakita nato diya sa sulod nga tuod misulod og simbahan tinuod ba nga nagasimba? Naana diri nga topic, pastor. Praise No? God. Naana diri nga topic, mga kaigsunan, busa ang ako lamang igabilin alang kanatong tanan. Ang Dios nagaingon siyang mga pulong sa mga Salmo kapitulo 14 bersikulo 2 sa duway bersyon, pastor, miingon ang Dios dito sa langit nagtanaw. Praise the Lord. Kung doon na ba'y maalamon og nagsimba alang kaniya. Hinumdumi igsuon og higala nga naminaw karon nga ang Dios di ay nagsuodong sa langit.
ang Dios di ay nagtanaw sa langit kung doon na ba'y maalamon, doon na ba'y manggialamon, ug doon na ba'y nagasimba alang kaniya. Importante di ay sa tubangan sa Ginoo ang pulong pagsimba tungod kay nangita siya Praise o God. nangandoy siya nga dunay musimba alang kaniya. Praise the Lord. No. Mao ni pastor nga nindot pagiduntang igapadayon kini nga maong atong paghisgot karon. Apan mga kaigsuonan gikasubo nato, wa na gyud tay nabilin nga mga minuto. Apan ining orasa ang among mga pagampo nga kamo among ibilin sa kamot sa Ginoo uban sa mga pagampo nga ang Dios magalig-on alang kanato aron masimba pa nato siya diha sa tinuod nga pagsimba. Magampo ta. Balaan og dalaygon namo nga Dios. Praise the Lord. Ning oras sa Ginoo sa kagabion, nasayod kami nga daghan karong nagatanaw sa internet. Hallelujah. Daghang karong nagapaminaw Ginoo. Praise Ang ako mga pagampo Dios ang kamot nga dili nimo dili makita o Dios ug ang Hallelujah. imong mga Thank you, kamot ining Jesus. orasa. Nagaingon kasi imong mga pulong ang imong mga kamot dili mubo. Praise the Ngadto Lord. kanila nga nagakinahanglan. Hallelujah. Busa Ginoo imong igatuyhad ngadto kanila ang imong Amen. kamot Lord. Praise Bisan God. pa kadtong naana sa ilahang sitwasyon karon sa mga balatian, ikaw mag-aayo, Amen. nasa kahasol Praise silang the una-una, Lord. kalinaw Thank you, ihatag alang kanila, ug ang gahom sa imong balang espiritu magalig-on sa tanan nga mga amo ang tigpaminaw karon ug bisan pa sa mga kaigsuonan. Hallelujah. Dalaygon ka sa walay katapusan sa kanunay, nagapangayo kami sa blessing. I-declare namo Lord pinagisimungalan ang blessing Ginoo. Praise Labi God. na ini nga mong istasyon o Dios gikan diha Hallelujah. kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan in Jesus name, in Jesus name. Amen. Amen. Sa tugma, puno ka sa grasya. Mga kaigsuonan, di na gyud motugot ang atong panahon. Pastor Peter, munas pag O, mayang hapon kainyong tanan sa gigaingon ni Pastor Arnel Malindog kaganina nga tungod sa kamubos atong oras dili mahingan ang inyong pangalan. Kung gusto mo nga magasubaybay nga mabasa inyong pangalan mga kaigsuonan, unyang alas 3 sa kadlawon mo naatay program mga kaigsuonan o makahimo mo sa pag-text sa atong cellphone number mga kaigsuonan aron nga mabasa inyong mga pangalan. So pagsubaybay mo sa atong programa niyang alas 3 sa kadlawon, ang atong number 0907-4663674. So magaingon kining inyong alagad sa kahanginan, dalaygon ang Dios. gikasubo nato ana tay nabilin nga mga minuto uban sa atong igsoon Brother Bong Martinez, atong partner karon diri Pastor Peter. Kini si Pastor Arnel Malindog. Magaingon na lang kaninyo ang Dios magapanalangin, magauban kanatong tanan. Bye-bye. Ginoong Diyos, gimahal ko ikaw. Imong nabatian higala ang programang giuluhan ang Kahayag gikan sa Kamatuoran. Inubanan ni Pastor Arnel Malindog. Hatid kanino sa Apostolic Ministries for Christ, Kamansi, Mati City, Davao Oriental. Hangtod sunod higayon sa susamang takna, adlaw ug istasyon. Daghang salamat ug dalaygon ng Dios. Nabuhi ko tungod o alam kanimo, daygon ang alam mo. Ikaw lang, O Jesus, ang pagkadaygon, ang simbahan. Ang katatapos na programang inyong napakinggan ay isang bayad na palatuntunan sa radyo. Ang mga salitang ginamit ng tagapagsalita ay sarili nitong pananagutan at walang kinalaman ang himpilang ito.